The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Good day everyone, mayong adlaw kaninyong tanan nga mga subscribers, our followers, and our fellow believers. Ano sab kita ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, o kaniya kita magatuon ni ining bag-o na usab nga doktrina may tungod ni ining pangutana. Asa man ang gingharian sa Dios? Okay? Actually, ato lang ning giuluhan sa in English, God's kingdom is not of this world. Okay? Karon magandam ta pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, the rebound technique, aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Alang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton mao ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Aron ikaw maandam usab ning atong pagabuhaton. Busa magampo ta sa hilom. Ama namong langit nun, salamat nila usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Salamat sa imong grasya. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo, among manluluwas. Amen. Okay. Karon atong isgutan kining pipila ka mga punto dinhi nga mao kini ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo samtang gipangutana siya sa nagahusay kaniya sa wa pa siya sakita ang antod nga misangko dito sa krus. Gipangutana siya, asa man ang imong gingharian? Si Ginoong Hesukristo misulti, nga akong gingharian wala dinhi ni ining kalibutan na. God's kingdom is not of this world. So, kining mga punto atong dadon kanimo, may kalabutan kini ni ining gingharian nga karon gitukod sa Dios dinhi sa kalibutan, pinaagi kanimo nga magtotoo. Pinagis tanang mga magtotoo nga buhi karon dinhi dining kalibutan na. O kita nasayod nga kining maong kalibutan gidumala gini sa nagunang kaaway sa Dios nga si Satanas nga kanhi Lucifer. Ug busa niya kita nagapuyo ni ining iyang teritoryo. So nanginahanglan kita sa gahom sa Dios pinagi sa iyang mga pulong. Because God's Word is power. Okay. Now, sayod na kitang mga magtotoo. Gumikan kay dili naman kita taga dinhi. O kita taga langit naman human kita mo dawat mutuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Kita naluwas o punit kita sa balang Espiritu Santo o hiusa kita kang Ginoong Hesukristo hangtod na sa kangturan ng atong paghiusag pagkadugtong kaniya. Okay? So karon ang mando sa Dios human kita maluwas, sayod na kita niini nga patubuon ng atong kalag. Unsaon? Pinagi ni atong ginabuhatan daw pagtuon, pagtuo, pagkaton, paggamit sa pulong sa Diyos atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon.
aron kita magatubo o hangtod makabot nato ang atong tumong. The common goal of every believer is spiritual maturity. O karon, kaya niya magita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Sayo na kita nga ang unang bahin maong kaluwasan. Nga higayon nga tumituo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas, mao kadto ang unang bahin sa plano sa Dios. O karon kay magtutuo naman kita, aniya na kita si kaduhang bahin, the second phase or phase 2 of the plan of God, nga kita mga magtutuo na dinhi ni ining kalibutan na. O ang mando sa Dios samtang aniya pa kita, maong patubuon kita sa atong kalag, pinagis pagpakaon niini sa iyang pulong. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. O sa ato pa kay patubuon man ta, God, in fact, one of His declared will is that all believers be productive. Na dunay duha ka klaseng produksyon. Tawhanong produksyon o Dios nun nga produksyon. Na unsa man ni mga tawhanong mga binuhatan, ang definition sa in English ni mao kini: anything and everything a believer does outside of the plan of God, outside of the operational divine sphere, is human good. So ang human good, tawhan ng mga mayong binuhatan, is a byproduct of human viewpoint thinking. Nga mo resulta kini sa pagkamatarong sa kaugalingon, pagka-arrogante, o ang gitawag sa in English og approbation lust. Whereas ang divine good, Diyos nung maayong binuhatan, mao kini ang resulta or byproduct of divine viewpoint thinking. Resulta kini sa atong pagkamapaubsanon. Resulta kini sa atong pagpuyo diya sa dapit nga may gahom sa Dios. The operational divine sphere. Mao nga ang definition sa Diyos nung mayong binuhatan, mao nga anything and everything a believer does inside the protocol plan of God is divine good. Now, timandaan na to, nga ang tawahanong mayong binuhatan then works o kini combustible to be burned during the judgment seat of Christ. Yan ang dakong puting trono kini pagasunugon will go up in flames. So, ang sa pikas nga bahin, ang Diyos ng mga mayong binuhatan nga na tun-in nato sa 1 Corinto 3:12 nga to sa 15, divine good. Kining mga Diyos ng mayong binuhatan is compared to treasures in heaven. They are non-combustible, dili kini masunog, dili mapaig, dili maugdaw. Ug maura kini ang matang sa mayong binuhatan nga pagagantihan atol sa dakong puting trono judgment seat of Christ. And in fact, ang Mateo 5:16 na kanayon, let your light so shine before men that they may see your good works, kini ang divine good, and glorify your Father in heaven. Now, so, mao kini ang atong gitun-an ang kabubuton sa Dios. Kabubuton niya kita magatubo niya sa grasya o kaibalo kang Ginoong Jesucristo. 2 Pedro 3:18. Atong hinumduman nga ang Dios lamang mao ang magauswag sa magtotoo. He is the only source of promotion. In fact, nahinumdum ka pa ba sa prinsipyo? Nga diha sa Santiago, Kapitulo 4, versikulo 6, God promotes the humble but demotes the proud. Now, timan ikining prinsipyo sa
When God promotes a believer, the believer is promoted. But when God does not promote a believer, the believer is not promoted. A believer who is negative to doctrine, meaning wa siya kainit, way gana, way gugma, way tinguha sa pagtuon o pagtubo diya sa pulong sa Dios, tungod kay siya negatibo man sa doktrina, is like someone who is cutting off his power supply, like outage or blackout. Gipawong niya. You see? Kaya ang analogy ni mo, truth plus righteousness equals light. Whereas false plus evil is darkness. Di man ni katong Juan, 1 Juan 5, kung 1:5 na kadayon, 1 John 1:5, God is light, and in Him is no darkness at all. Now, ang mga circumstances kinabuhi, musulti nga imposible. Apan ang doktrina, ang pulong sa Dios, nagkanayon, dili lang kay posible, kundi garantisado. Kaya itong ibase kini sa Lucas 1:37 nga nagkanayon, with God, nothing is impossible. Ang Dios mutuman gayod sa iyang pulong. Prinsipyo kini nga makita, mabasa nato diha sa Genesis 21:1-2. Ang pagkamatinumanon sa Dios ngadto sa iyang saad ngadto ni Abraham. He promised Abraham for a son despite Sarah's old age. Ang Dios nagatuman gyud siyang pulong. In the imputation of blessings to believers who are mature. And also, He keeps His word in the imputation of divine discipline to believers nga mga negatibo nga to sa doktrina. Sa ato pa wa manggitubo. Kita na sayod na sa tulo ka mga ang sa atong pagkabalaan. The 3 stages of sanctification: positional at the point of salvation, experiential, our daily spiritual momentum, and ultimate sanctification, which is sanctification in the eternal state. Now, di man na nato nga kita nga mga magtutuo niyang sa atong ikaduhang bahin sa plano sa Dios, experiential, adlaw-adlaw natong spiritual momentum. So, kung nagagamit kita sa doktrina sa atong pagkinabuhing espirituhanon, makaangkon kita. Sumala sa saad sa pulong sa Dios, makaangkon kita espirituhanong gahom. Gahom nga far above any human power. Power to discern. Makalinggat ka unsay husto, unsay dili. Power of not being deceived. Gahom nga dili ka mailad o dili ka kanang lingla sa mga mini nga mga pagtulunan. Unsa pa, gahom sa imong dumili o pagsalikway sa pagbuhat og sala. Gahom sa salikway o pagdumili nimo nga ma-influensya ka sa dautan. You have the power to refuse to be influenced by evil. Di man ang usa ka magtutuo nga nagafunksyon uban sa faithless life o nagagamit siya sa divine viewpoint, thinking, o iya na kining gigamit siyang lifestyle na kininiya, mao kani normal nga kinabuhi sa usa ka magtutuo. Normal. Apan alang sa kalibutan, dili kini normal nila. Subo palandungon karong panahona. In this age we are in, a big majority of believers are functioning in abnormality in life. Tungod sa mga dautan, kay pulisa man kini ni Satanas ang pagdautan. It is Satan's policy, evil,
Whereas God's policy is grace. Kita nimo ang diferensya. So ang nag-una ni ining hinungdan nga abnormal ang kinabuhi karon sa kadaghanan because of evil, because of unbelief. Na mao ba kana ang tumong ni Satanas? Ug ang ikatulo, ang pagkamapahitason. Numdum ka nga kini mo'y unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios nga si Lucifer. He was self-righteous na. So, sayod kita nga ang pagkamatarong sa Dios magakinahanglan gyud, demands punishment for every evil nga occurring everywhere. God's perfect righteousness necessitates divine discipline sa kinabuhi sa usa ka karnal nga magtotoo. Now, doon ay tulo ka hinungdan ngano nga ang Dios mo disiplina. Why God imposes discipline? Ang naguna niini tungod kay ang sala being committed by a believer is an offense to God's character. Pagpasipala kini, pagsupak kini, pagsupil kini. Nya ikaduha, to satisfy the righteousness of God. Aros pagtagbaw sa hingpit nga pagmatarong sa Dios. O ang ikatulo, bahin kini sa gitawag sa in English og righteous indignation. Now, ani ay prinsipyo. God chastens those whom He loves. Naka na si Brohanon 12:6. Prinsipyo ka na. In fact, that is God's Word. Now, sayod na kita nga, ang mga tao nga dunay bad attitude, kini sila are problems in life. Whereas people with good attitude, these people are wonderful and successful people in life. Now, kita mga magtotoo, basin og nakalimot ka na, kita mga magtotoo, mga misyonero. We are missionaries. Matag magtotoo, ana ay espirituhanong ministry. Matag magtotoo, usa kini kas salesman for Christ. Nga unsa may produktong gida, carrying a perfect product. Unsa man ang perfect product? Ang mensahe sa kaluwasan. Nang ano maning hingpit man, why is it perfect? Tungod kay nagatangag kini og eternal warranty. Do you know what? Kining maong produkto which has an eternal warranty, why bayad? It's free. Ngano mang wa may bayad? Tungod kay diha na ini bayad niini alang kanato. And He is the Lord Jesus Christ. All one has to do is unsa? Simply to accept it by faith. Pinagi sa pagtuo. Now, kung ikaw magasaksi alang kang Ginoong Kristo, always remember, make the issue out of the issue and make the issue clear. And get accurate doctrine. Mao na yung punto nga itong ida kanimo magtotoo. Now, niya yung mga prinsipyo nga kung ihatag kanimo. People don't change in life unless they change spiritually. Niya pa, you can have tons of religion without 1 ounce of salvation. If we could earn our salvation, Christ would not have died to provide it. Ang kaluwasan, gasa kini nga dawatunon, dili kini tumong nga kabutonon. Mao ni ang mga prinsipyo akong gidadiha kanimo. Now, in spiritual death, by the way, kitang tanang mga dili kita nang magtotoo, tanang tao, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, gideklarar kita nga mga patay spiritually. Tungod niya itong formula nga
nagaingon, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So why makaiskapo nining maong prinsipyo o formula? Now in spiritual death, kagahisgot naman tang spiritual death, all members of the human race are spiritually dead, although physically alive. In spiritual death, the divine solution is only faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Anything added to faith is a human solution. Kay tawhanon man ang solution, salvation is not yours. Ngano man? Because faith, dugangan ka na og mga tawahanong mga buhat, invalido. The only valid faith is faith without works. Now, naghisgot na magitag pagtuo, faith plus lordship, salvation. Faith plus commitment. Faith plus anything negates salvation. Di man ina. Now, of course, ayaw kalimot niya itong episode 2:8. Nagkanayon, we are saved by grace through faith, not of works, lest anyone should boast. Now, at the moment of salvation, itong higayon nga itong idawat, gituhan sa Ginoong Kristo nga itong manluluwas, God takes over and provides the believer 39 irrevocable things plus 1. Unsa maning 1? Feeling of the Spirit. That's spirituality. Nagtiman nga ang tao, aduna siya iyang kaugalingong breaking point in life. And all people are going to check out from this world in due time. Numdum ka? Unsa ang timing sa Dios? God's timing is what? Perfect. Hingpit. Now, tahura ang kabubuton sa tao whether he accepts or rejects salvation. That is his option. Kay siya raman ang manubag. Siya may tulubagon. He is the only one answerable, accountable, and responsible for every decision he makes. So, don't ever try to control other people's free will because you cannot. Kaya ang buhaton nimo ka na, you're just wasting your time. Kaya ang function sa human volition is a divine design. O kining maong disenyo sa Dios is to appropriate what God commands and to reject what God prohibits. Now, kining mga punto atong ida kanimo. There are 10 conditions of salvation. Kini atong i-address ngadto sa mga dili magtotoo. Dunay napulo ka mga kondisyon sa kaluwasan. Number 1, ang imong pag-angkon o kinabuhing tawhanon. The possession of human life. Nanas Genesis 1:26-27. Ikaduha, spiritual death of entire race. Mato akong iingon ni mo, di padugay. Kitang tanang mga sakop sa kaluwatan sa tao, mga patay spiritualmente. Although we are physically alive. Romans 5:12, 2 Corinthians 5:14. Ikatulo, God consciousness. Ang atong pagkaalinggat nga naay Dios. Romans 1:18-20, Psalms 19:1-6. Ikaupat, ang universal grace. Romans 1:18-20. Number 5, positive volition towards God consciousness. John 7:17, Jeremiah 29:13. Number 6, provision of salvation. The finished work of the Lord Jesus Christ. The Lord Jesus Christ died for all. He suffered death. People deny the sovereign Lord who bought them. Ana ka na mabasa nimo sa 2 Pedro 2:1. And then ikapito,
knowledge of the gospel. Imo kasayuran bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Romans 10:14, 2 Corinthians 4:3 and 4, 2 Corinthians 5:14-21. Ikawalo, common grace. John 16:8-11. Dunay unom ka mga sala batok sa Espiritu Santo. Upat niini ginabuhat sa mga magtotoo. Ug duha niini ginabuhat sa mga dili magtotoo. Ang kining duha, blasphemy of the Holy Spirit and resisting the Holy Spirit. Now, ikasiyam, positive volition towards the gospel. Acts 2:38 and Matthew 9:19 or 9-13. Faith in Christ, muna yung kanapulo. Acts 20 verse 21, Galatians 3:26, Acts 16:31. Now, di man di katong sulti sa pulong sa Dios nga diya segundo Pedro 3:9, ang Dios dili buot nga naay malaglag, kundi nga ang tanan unta maghinulsol. You see, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. 1 Timothy 2:4, God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Now, ani ay mga doktrina nga timan-an nato. Bahin kini sa pagkairihis. The doctrine of heathenism. Ato na lang ning binisayon ang heathenism ug irihis. Number 1, the character of God. Ang kinaiya sa Dios. Imposible alang sa Dios nga siya dili makaingayon. Dili siya kanang supak sa disenyo sa iyang plano. Dili usab siya maka-violate sa kinaiya o sa pagka or ingnon ta sa in English, the integrity of His character. Mao kini ang character of God. And then number 2, the unlimited redemption. Kaya ang kaluwasan gisangkap sa tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao. This is for all members of the human race. Romans 5:6-8, 1 Timothy 2:6, Hebrews 2:9. Ikadua, the declared will of God. Ikaupat, geographical location. God will provide gospel information. Bisag tuas kinapungkayan, kinasuukan sa kalibutan, iya gyuding ipadala. Kung tuay nang ngita niya. Ug kalima, heathens are heathens, not because they don't know God exists, but because they are fully cognizant of the existence of God. Romans 1:18-20 and Psalms 19:1-4. Busa, kita nga mga magtutuo, gipahimangnuan kanunay, gipahinumduman kanunay sa pulong sa Dios, nga kita magmainiton kanunay sa atong pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Ang buot sa Dios nga pagtagad nato siyang pulong boiling hot, kanang nagsukaw-sukaw na nasa Revelation 3:15 and 16. Mainit gayud kita ngadto sa pulong sa Dios. Now, mao nga kining atong gitun-an, may kalabutan kini sa atong pagkasakop sa gingarian sa Dios. God's kingdom is not of this world. O kita giandaman nagdapit didto sa eternidad. Kay kita dili naman lagi taga dinhis kalibutan, kundi taga langit naman. O nga kita nagaagad na lamang sa grasya sa Dios. We just depend on God's grace, which is God's policy. Busa, din human kini ato pagtuon bahin ining God's kingdom is not of this world. Ama namong langit nun, salamat nining grasya nga mong ipahimuslan
pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat nga kami imo namang gi palingkawas niya ng pag-judge kanamo, kay dili naman kami under judgment, human namo dawata ang kalwasan pinagi sa mong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat o Dios nga kami imo namang mga anak, mga sakop naman sa arianong panimalay nimo. O salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining mao ministry sa pagpalapad sa imong gingarian o sa pagsangyaw sa mayong balita sa kalwasan, pagsabwag sa imong kamatuoran ngadto sa imong mga kaanakan nga nanginahanglan niini adlaw-adlaw. Hangtod nga among makabot kayo nga among tumong nga mao ang espiritualong pagkahamtong aron kami makahimaya kanimo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.